Nisirit na jud og lakaw si mama, ako niya pa ko diri sa unahan ba. Nagsige pa kog lantaw-lantaw sa palibot kay nindot kaayo. Nagpurol ra gyud ko kay abi na ko og hawan na ni diri ba, karon pa man gud ko nakaagi diri dapita. Murang nakaagi ko diri sa una, elementary pa ko ba. Kaya nga mua ani kay didto ra man sa ubos, lahi man pud ang mga agianan. Kani ilang agianan lahi sad ni nara ni dapit sa ibabaw. Nakaari jud kog ahat kay maluoy man pud kong lula eh. Kay wa may laing mohilot nga mahulian siya. Nagsige intawg panawag akong mama sa tagbalay kay basig na iro ba. Nya wa man gyud tawo sa ilaha. Aw naa ang iyarang apo. Kay tuwa daw dito sa pikas nang harvest og sili. Nya ako po nagsaag-saag po kus dalan kay si mama naguna man. Pataka ra kog agi ni aram din ning agianan. Perti gyud inita utong tutok baya ni alas 12 na. Kuyawan pud baya ko kay basig magawas kalit mga halas ba. Pagbuton baya kayo oh. Suot baya ko, sus, nangatol ko ani eh. Nga no bitong namurol ra kag padung dire nawa. Moagi dai mi aning bridge na kawayan padung sa ilaha. Nay, pakilid ba kay nadana oh. Pag abot na ko dari ah, perting bugnawa kay tungod aning mga ferns nga tagas kay ba ni mga kawayan. So nag standby-standby sa kus tulay uy kay basig na iro ba, nagkukuron ko na mahulog niya ko aning tulay na. Nakoy duman aning tanuma, murag mao ning katong himong silig lanot ba. Murag mao na iyang punuan pero di ko sure ha. Narang tulay Hanapin oh, ko aning taas-taas tulay. gyud baya na siya. Guys. Gamay na lang ang tubig kay kuan man ting init man ron, pero kung ting ulan daghan may tubig dani dapita. Na si mama nagpukong na. Gikapoy og sinakas kuan bakilid. Tura ilahang balay oh. Makita na. Nya wala pa man diya ang tagbalay kay nilakaw pa ah, nagtambay-tambay sa midari ilawom sa kuyanan eh. Kay tuwa pa man gitawag pa man tuwa daw sa unahan. Pindot kay diri kay green green lang. Presko kay sa mata. Sus, wa pa man ang tigilot ay nibalik ko sa mga agi ay nagkapyot-kapyot ko ning kawayan. Bugnaw mo kay dapita oh. Balik ko lami kay salom sa pa pa pero perti namang mabawa eh. Giigang jud ko ani ba. Kaning sa pa sumpay ra ni sa mua katong didto dapit sa muuma. Naman ilahi ibabaw amo ato sa ubos. Mao lagi hinay na kay agas kay ting-init man. Kamang nang tani bi. Wa jud ko'y lingaw ba. Abot na mi diri sa ilaha, guys. Ilang balay. Gihanga ko gamay oy. Bilis nga akong ilong nga plat. Bawi gyapon ako kay pag-abot na ko sa ibabaw kita mo kog bula ko, nindot kay ba. Vitamin sa mata. No. Nalingaw ra po og lantaw-lantaw na ni mga mingming nila oh. Cute kayo. Napud sila yung mga orchids. Kini pareha nas balay. Kini lahi ni siya nga punuan no. Kay may pagkabayulit yang bulak. Wapa kayo. Nara ilang sili nga naharvest oh patindaghana. Wapa kay ba. Luag-luag gyud ni ilang gitamnan ani kay daghan-daghan man gyud didto pa man ni pikas kini diri wala pa man ni daw na-harvest eh. Nao pati naganang bunga pa eh. Gwapo kayo kato maning kuan sili nga isagol sa mga nilat-an. Pwede pugod ni sa sampay na. May gagmayon mohalang magyapon ni siya sa daghanon. No, nindot kay tubo eh. Green green lang moangay sila sa ting-init ba oh. Gwapo kay bunga. Gasinaw-sinaw lang agi. Napili mga manok ko. Ganahan jud ko sili naglantaw eh. Tagaan ba man is tagiya. Tagaan ko niya. Kana mo nang tagiya. Mo nay manghilot. Ang iyang bana mo nay maguban niya pero kining babae mo jud ni manghilot. Nakadala na mig sili nga hinog og kaning hilaw. Napadulong na may uli kay manas sila istorya ni mama, sila rin nagistorya. Moapas na daw sila kay magtiwas pa sila harvest sa ilang sili. Kahapon na daw sila maadto. Na maguna na lang gyud mi, manguli na mi, balik na mi sa agi kay wa pa mi paniudto, gigutom na ko ba. Na patiluros na man lang gani ko ani oh. Naunsa na ba ni ba? Lami kay mo sa kay sako ba patiluros diri padulong namlaos yun sapa ba. Lingaw kay mama. Siya nagunit sa akong cellphone na nagkurog-kurog ba yang kamot niya kay sige siya katawa. Wa mo ko ilang lingaw. Kami ra mang duha. Uma, ikaw sa gunit cellphone ma. Siya ni gunit ko ayaw saglakaw diya rasa ka. Tago ko sagbutan ko wali na ma. Apas pasa lagi nakalakaw ni mama. Ako siyang gitudluan ko ikaw na pud akong videohan baby. Siya ayaw na ko gapila diya ikaw ra. O sige lagot apilo na gud tika. Eh, kita ra ba yang duha diri. Di puli-puli tag video. Nakaagi pa gyud ko ani mga lingin-lingin no dulaan mo sa una. Kat-kat yan may bakilid, perti inita, yalagiting ba. Maguna ginas mama pirmi eh. Paspas kay na siya mulakaw. Ulahi ko pirmi. Ang palibot pa dong sila ha. Ah, abot naman yan dalawan sa pinyahan. Himo-himo rin may ila mo ang dala na ni ba? Nagbiyaan na gyud ako akong cellphone. Padyo ko lingawan ni ba? Balag init basta maka-video. Padong na po day mi ani uli kay manamig paniud to. Humangod na nag-video ani nako ba. Nagkurog-kurog pod in taon niyang kamot. Sige siya katawa. Sakay na ko ay kay basig wa na mi masakyan iguli ba. Hapon na.